Higala, kumusta? May buntag Iligan, may buntag Mindanao, may buntag Pilipinas. Adlaw nga Huwebes karon, pinakaunang adlaw pitsa 1 ni buwan sa Agosto ning tuiga 2024. Sangan sa ato station manager Pastor Robin Sulapas, kini ang inyong ka-ISR Kabisaya Nonay B. Ang muhatod sa hanay sa balita sa alas 7. O karon sa uluhang tudling sa ato mga balita, kapin sa 170,000 pesos nga balor sa droga ug armas nakuha sa bypass operasyon. Index crime sa illegal miubos sa ikaduhang quarter sa 2024. Walay laboratorio sa droga dinhi sa Iligan. Sa kauluhan, walay kon Malacañang gikumpirmar ang pagluwat sa katungdanan ni DTI Secretary Alfredo Pascual. Representative Duterte, kumpiyansa nga mapawalay sala sa gipasakang kaso ni Trillanes nga adunay kalabutan sa droga. MMDA nagpahimangno batok sa pagpamutang og campaign poster o commercial ads sa mga poste sa kuryente. Food and Drug Administration nagpahimangno sa publiko batok sa peking paracetamol tablet. Balita sa gawa sa nasod, mga banker sa Denmark andam nga makatago og 3.6 milyon ka mga katawhan sa panahon sa giyera. Balita sa kinabuhing Kristohanon, International Christian Concern nagpahigayon og programa alang sa mga Kristohanong magtutungha sa nasod sa India. Kini ang uluhang tudling sa atong mga balita nga dalit kanato ning istasyon. DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa dakbayan sa Iligan nga nagsibiya sa balang kasulatan, pinasubay sa inspired and preserved. Not simply dictated, King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. O karon sa kompleto nga detalye, una sa balita din sa Iligan, napalitan sa gituang Shabu ang lalaking target sa bypass operation sa Iligan City Police sa Station 5 sa niaging adlaw sa Consuni Street, Barangay Poblasyon, sakop ning Dakbayan sa Iligan. Nakuha usab gikan kaniya ang 25.44 gramos sa gituang Shabu nga mobalor og 172,992 pesos og kutsilyo human gilakag sa mga operatiba. Adunay pending nga kaso sa robbery ang suspek. Samtang naabtan usab sa kwarto sa suspek atol sa bypass operation ang usa ka ex-convict nga gituhoang parokyano sa suspek og nakuha usab gikan kaniya ang 5.80 gramos sa gituang shabu nga mobalor og 39,440 pesos. Lakip sa nakuha gikan sa iyang posisyon ang usa ka pistola. Nalambigit na kini kaniadto sa illegal nga droga og niadtong bulan sa Abril ning tuiga nakagawas gikan sa presuhan. Ang sunod-sunod nga operasyon sa kapulisan parte sa agresibong kampanya sa Iligan City Police Office kontra droga o gisuportahan sa lokal nga kagamhanan. Miubos ang ihap sa index crime sa Iligan og 23.38% ning ikaduhang quarter sa tuig 2024 base sa record sa Iligan City Police Office. Gikan sa 77 ka insidente niadtong unang quarter, mikanaog kini sa 59 ka insidente. Ang index crime nakafocus sa 7 ka krimen: theft, rape, robbery, physical injury, carnapping, murder o homicide. Kumpara niadtong Enero hangtod sa Marso nga niubos ang ihap sa insidente nini nga mga krimen sa bulan sa Abril ngadto sa Hunyo. Gawas sa homicide nga adunay 2 ka insidente. Wala insidente sa carnapping og wala po'y murder. Sumala pa ni Police Major Sandrex Panulong, ang spokesperson sa Iligan City Police Office, tungod kini sa police visibility og intensified border control. Apan na matikdan ang gamay nga pagsaka sa public safety indicator nga dunay kalabutan sa mga insidente sa kadalanan nga naglambigit sa mga motorcycle. Misaka ang gidaghanon sa naguba nga mga property tungod sa disgrasya, gikan sa 313 og misaka kini ngadto sa 348. Samtang miubos usab ang ihap sa mga homicide gikan sa 11 ngadto sa 3 na lamang. Ingon man na miubos usab ang physical
physical injury gikan sa 173 ngadto sa 163 na lamang. Giabisuhan sa mga otoridad ang mga biyahedor nga mamahimong responsable sa pagmaniho og mosunod sa balaod sa trapiko. Gibutyag ni Police Major Sandrex Panulong, ang spokesperson sa Iligan City Police Office, nga walay laboratorio sa Cebu dinhi sa Iligan. Kini taliwala sa sunod-sunod nga anti-illegal drugs operations nga gilusad sa kapulisan, National Bureau of Investigation o Philippine Drug Enforcement Agency PDEA. Base usab sa impormasyon nga gipadangat ngadto kanila, ang operasyon sa usa ka law enforcement agency ning bagway lamang nagpunteriya sa usa ka drug dealer sa Lanao del Sur og dili sa Iligan, apan dinhi nadakpan tungod gibalhin ang transaksyon. Kun agianan ang Iligan sa lungsod og lalawigan diin gikan ang droga, busa adunay gipangtumon usab nga droga dinhi sa Iligan. Apan ang daghang police operations uban ang law enforcement agencies nagpasabot nga agresibo ang mga otoridad sa ila ang kampanya batok sa illegal nga droga o gasuporta ang LGU nini. Dugang panipanulong nga dako ang matabang sa pagsumpo sa tinubdan sa droga ang pagkadakop sa mga gapamaligya o gagamit nini. Nagkinahanglan usab og whole of nation approach sa pagsumpo sa problema sa droga, diin motabang ang mga ahensya sa gobyerno sa paghatag og disenteng panginabuhian og pagrehabilitar sa mga nagbisyo nini og sa ilang pamilya. Ingon man kooperasyon sa publiko sa pagsumbong sa mga insidente nga adunay kalabutan sa ginadiling droga. O karon sa balita sa kauluhan, gianunsyo sa Presidential Communications Office PCO ang pagluwat sa pwesto ni Department of Trade and Industry Secretary Fred Pascual. Sumala pa sa PCO ang resignation ni Pascual ang mamahimong epektibo sa Agosto 2 kun og mga adlaw ning tuiga kung asa gikaingong mobalik ni sa pribadong sektor. Nasayran nga nakig-meeting si Presidente Ferdinand Marcos Jr. ngadto kang Secretary Pascual sa Malacañang Palace nga dinhi personal nga gidawat sa presidente ang pagluwat sa kalihim o giila ang iyang pinakamahinungdanong serbisyo sa paggiya sa pagpahibalik o transformasyon sa ekonomiya sa Pilipinas. Gisulti usab ni Presidente Bongbong Marcos nga ang pagtutok ni Pascual sa gagmay nga negosyo mao ang insakto og nasugda na. Sumala pa niya nga matagamtaman ang bunga sa nasoyng pamagi busa naguol siya sa pagbuhi sa kalihim. Mahibaluan nga gilayong nagsugod na ang pagpangita og ikahulip ni Pascual aron masiguro nga walay putol ang pagbalhin og pagpadayon sa mga inisyatibo sa naasoyng departamento. Kumpiyansa si Representative Davao First District Representative Paulo Duterte nga siya mapawalay sala sa drug case nga gipasaka ni kanhi Senador Antonio Trillanes batok ngadto kaniya. Ihatagan og katin-awan ni Congressman Duterte nga siya ang inosente o kumpiyansa sa judicial process nga malimpyuhan ang iyang pangalan. Kagahapon adlaw nagpasaka og kaso si Trillanes og drug smuggling complaint batok sa magbabalaod og uban pang mga individual. Dugang pa ni Duterte nga wala siya na sorpresa sa gihimo ni Trillanes tungod kay kini paghihapon ang susamang kaso nga gipakita sa kanhi senador. Sumala pa ni Representative Duterte nga ang aligasyon ni Trillanes pulos mga walay basihanan. Plano usab sa magbabalaod nga mopasaka og kasong libel batok kang kanhi Senador Trillanes. Nagpasidaan ang Metropolitan Manila Development Authority batok sa paggamit sa mga poste sa kuryente alang sa mga campaign materials o mga commercial advertisement. Kini pinasubay sa gipagawa sa ahensya sa nga MMDA Regulation Number 24-001 Series of 2024 nga nakalatid sa nasoyng memo nga bugtong ang MMDA o Metro Manila Film Festival, lakip na ang government agencies ang mamahimong nga magbutang og ads o announcement sa mga poste nini.
Bisan ang mga election campaign posters hugot nga wala gitugutan nga idikit o ibitay sa mga naasoing poste base sa regulasyon gipagawa sa ahensya. Tanang mga material nga gitaod niini kinahanglang maaprobahan sa direktor sa MMDA Metro Parkway Clearing Group. Gipagawa sa ahensya ang bag-ong regulasyon order subay na usab sa pagkabit sa usa ka pribadong kompanya sa mga commercial advertisement ini sa mga poste sa MMDA nga makita sa mga nag-unang kadalanan sa National Capital Region. Ang mga violator ang mapahamtangan og multang nagkantidad sa 5,000 pesos alang sa kada posting gigamit ini. Mahimo usab nga magatubang kini og kasong kriminal, civil ug administrative charges sa inisyatiba sa MMDA. Nagpahimangno ang Food and Drug Administration sa publiko sa pagbaton og mga piking paracetamol 500 mg tablet sa mga lokal nga tindahan subay sa advisory number 2024-1013 sa ahensya. Gipahinumduman niini ang tanang mga healthcare professionals og publiko mahitungod sa presensya sa nasong piking produkto. Gitambagan sa FDA ang publiko batok sa pagpalit o paggamit sa picking version sa maong produkto. Sumala pa sa Food and Drug Administration ang lot number, capsule, norling o print appearance sa mga picking tablet ang dili makumpara sa mga standard nga features sa rehistradong produkto. Yatagan og katinawan sa ahensya nga ang mga picking produkto mao ang nagdala og posibleng peligroso sa panglawas sa mga mogamit ini og nagpasidaan sa tanang mga establishmento og mga outlet batok sa pagbaligya og distribution ini. Mamahimo usab sumala pa niyang mapahamtangan og silot si kinsa mang mapamatud-an nga nagbaligya sa nasong picking produkto nga tambal. Hangi usab sa Food and Drug Administration sa tanang local government units o law enforcement agencies nga sigurohon nga ang mga naasong produkto ang dili mapabaligya o magamit sa ilang mga lokalidad. O karon sa balita sa gawas sa nasod, gikataho nga andam na nga magtago o manalipod o makatago ang 3.6 milyon ka mga tao ang gihimong mga bunker sa nasod sa Denmark. Kini nga mga bunker gihimo isip pagpangandam sa panahon sa panagira o panagbangi kung adunay posibilidad nga madamay ang nasod sa dili matag ng panagbangi o panaggubat. Gikataho sa nasod nga ana sa 61% sa tibok nining mga katawhan ang kasamtangang makatago sa nasod mga bangker. Dugang pa sa Denmark nga pagpangandam kini nila kung mamahimong nuclear war ang panagbangi sa Ukraine o Russia. O karon sa balita sa kinabuhing Kristohano, nagpahigayon og programa ang International Christian Concern nga ginganlan og Generation Transformation Program alang sa mga magtutunga sa nasod sa India. Katuyuan sa nasod programa nga paghawas sa mga Kristohanong magtutunga og sa ilahang mga pamilya gikan sa kapobrehon pinagi sa scholarship o vocational training. Tungod dinhi, adunay pamaagi ang mga Kristohanong magtutunga nga dali makakuha og trabaho o makapadayon sa pagpangalagad diha sa Ginoo. Nataho nga ana sa 20 kapin ka mga magtutunga ang nahimong kabahin sa naasoing programa. O karon sa kahimtang sa pagbanabana sa dagan sa panahon, ang Luzon, Visayas ug Mindanao ang makasinati og madag-umon nga kalangitan inubanan sa katag-katag nga mga pag-ulan karong adlaw. Epekto kini sa hangin habagat og localized thunderstorm. Sukod sa temperatura dinhi sa Dakbayan Siligan ang kabugnaon ana sa 24 ug ang kainiton mosangko sa 33 degrees sentigrado. Ang adlaw misilang kaganiya sa alas 5:40 ug mosahop unya sa alas 5:25 sa sayong takna sa kagabion. Inyong nabati ang kinatibuk ang hanay sa balita sa alas 7 nga dalit kanato ning istasyon. DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa Dakbayan Siligan nga nagsibya sa balang kasulatan, pinasubay sa Inspired and Preserved. Not simply dictated King James Version sa Anchor.
Broadcasting Corporation. Sangan sa tigsuwat sa atong balitang international ug sa kinabuhing Kristohanon pitjan sa balitang lokal Coney Island sa ato station manager Pastor Robin Sulapas. Kini ang inyong KSR Kabisaya Nonay B magpasalamat ug mingon. Maayong buntag Iligan.